For today's video mga katiil, good morning diha kaniyang tanan. So mga paghuman na to pagpamasa diri mga katiil na sa ato ang mga kahayupan nga gipiyal sa ato ang buhi na Dios gikan sa mga baboy, manok, pato. Mga paghuman na to og pamasa o pagpakaon sa ato mga gipiyal sa Ginoo. So humanan tag pamasaw sa mga pita. Oh, mga pita niyo mga karil. Ano lang ni atong baboy na bilin mga katilay. Ano lang ni duwa o nagkaon pa. So, tagmay pa kayo. Ano ang duwa na bilin mga katil. Napatay isa kadako butakal na dito sa Lumboy na dito. Ang ato ang duha ka anay kay ato ang gipabatnan mga katil kay di na makaya sa ato ang kuan og daghan tag pamuhi no. Ato na lang gipabatnan style na to ani mga katil. Magpatubo na patag anayonon then tapos ipabaton po nato mga style na to anamo ron mga katil. Igo rami magpatubo paulagan daan tapos pabatnan makapabaton ta og mga pulo o hantod sa kadaghan. Okay na kay na mga katil no. Pinaagi ra gina sa to ang pagpaningkamot o pinaagi pod sa uban sa atong buhi na Dios kay siya man ang gahatag nato kanunay og kaalam kusog kabaskog sa atong panglawas mo nang di kita magsalig sa atong kaugalingon mga katil. Magsalig kita sa atong buhi na Dios kay wala ta kabalo karon sa atong mamatay, wala ta kabalo mo nang magsalig kita sa Ginoo kay para kung mawala man ta ning kalibutan so okay insert ang ato ang kinabuhi kauban ang atong buhi na Dios kana lang mao na pinakadabis mga katiil. Kung damor ta nga ning kamot diri sa kalibutan mas damor pud ta nga maningkamot sa ato ang pag-alagad pagsimba diri sa atong buhi na Dios para kung mawala man ta ning kalibutan insert ang ato ang kalag dito kauban sa atong buhi na Dios. Mo na pinakadabis dia mga katil. Unsaon man ang dato ta aning kalibutan na unya wala tay pagpanglagad nya mapadulong rata sa impierno gikan sa sa buhi pa ta aning kalibutan na wala tay pagpanglagad sa Ginoo kay napuro na lang paningkamot puro pagpadato sa tuang pisikal nga kinabuhi diri sa kalibutan nga takabalo nga mawala ra data aning tanan mawala ra ta aning kalibutan so okay gyapon na mga katil nga kung damor ka na padato sa atong sa diri sa kalibutan mas damor pud ta nga magpadato sa atong pag-alaga diya sa atong buhi na Dios para kung mawala man ta aning kalibutan kung dato man ta sa kalibutan mas dato pa ta kung malangita no. Kung wala kay pagpangalagad sa Ginoo nga dato ka hayahay man ka diri sa kalibutan pero wa kay pangalagad sa Ginoo nga impierno ato ang padulngan perting paita ato ang mapadulngan perting paita atong matagamtaman hantod sa hangtod atong kasakit nga atong mahiaguman dito sa linaw nga kalayo mga katiil pag dili ta mga lagad mintras buhi pa ta ning kalibutan so kana lang akong tip sa to sa inyong tanan na madato mataog malis madato matag mapobre ang kalibutan basta mao ra ni pinaka nindot mga lagad ta sa Ginoo kana ra mo na pinakadabis para sa akong kinabuhi
kung dili man ni maangko nako ang akong kaayuhan diri sa kalibutan para sa kuha, okay ra gyapon na, basta ang importante nga makaadto tag langit. Kana ra mo na pinakadabis. Palig kog share para makahibalo, daghang makahibalo nga mo rin ay dapat na to buhaton og palihog kog palo para perminti mo makakita sa akong mga gipang post diya. Dayon basta maura na mo na pinakadabis. Og paki-subscribe pod sa to ang YouTube channel. Hanaran siya. Bye bye, God bless.